Kita ni mamasurat ang away mo. Maor gitaw niya akong nadala, wag isulod. May ani manay ko. Akong kaubanon si Titising Kahoy o si Taguroy. May na lang. Ay, wapuro ipanay gunda. Manay gunta unya. Ang uban nagkanta patadris pikas. Manira. Mupalo sa suga. Kunya naasaya atong kantahan dia. Goingon rin. Pinaskuhan lang na dong. Nay mayo adi ay. Manaygon mi. Atuon ako sila to. Pasko maron. Oh. Batista. Bito no kay Bre naman. Saron November. Nya. Oh. Buong na. Kaya ito yung mga taon. Ay, dali na kiyo. Tugtog kaya ako ng taon. Oh, okay. Inisunod ako. Ikaw mo gawas. Oh, sige. Ini gawas di mo. Ako mo sulod. Oh, kana. Nindot na. Yata. Di kumot. Sada kung kamot. Oh. Usa pa na mo tantanga. Yabag ka po na. Ay, pa-practice ka na ito. Ay, yabag mo sa kanya mong tingog. Ang ibagay-bagay man na siya. Oo, sige. Ibagay-bagay na i-ren-ren man ko na siya. Ren-ren? Oo. Ay, o si ren-ren. Dili, rem-rem. Eh, dili, ibagay-bagay ba? Bati na ang tingog. Bati siya sa pagkakoskos. Sige. Kaya bati mo na yung. Bati sa na ako ang kanta. Oo. Yung tarong ko na yung kanta. Oo, tarong mo sa ako na yung. Ay, sige. Manay kunta. O sige, practice mo yung kanta. Diyan, usbel pa yung practice para makataon yung kanta. Usbel. Sige. What can I do? Hotel Pabloy! Ramag na gitar-gitar. Nana mo kanta nga. Ibaw ka Disyembre na. Unya pangorta maka tadi ato ning praktisan ug mayong sa pagpangorta. Puno undaray mo sudlalan. Puno undala may ni pre. Oo, saban. Manay gunta. Unya, Kamo mo kanta? oh, Na may dayguna na to usahay nga. Di man tanan, piting marunong nga. kanta na ko ug apil kami ingon isang amang ka. Kaya ako dili magkanta ko. Sabuli. Oh, pwede ko. Kamaw ka kanta. Kamaw niya kanta. Oh, mukanta ko. Sabot na ko nga murag ka ng gamay-gamay ra balay. Di mo matay pangayukon ra mapinaskuhan atong kanta. Oo. Sige ko kanta, sige kabot. Kana. Kung balag, ako rin balag kung sa'yo masubra. Kana mo hindot nga tumagoy. Mayo yun. Ha? Kawat! Paminawa ko kanta pre. Pamasko. Di kumot. Sa gamay kamot. Wow! Kamot ang nagkumot. Oh, kaya dako man day kag bag. Oh, sige. Oh, sige. Nya ato ta. O, ito. Sugdan na to. Unsa pa may dugayan na to. sige, larga na. Sige. Sige. Popay hagdon niyo na. Ay, nako. Uteng Pabloy malayo. Nay, paita. Manaygon manggali kana untang tarong untang tingog di kay Kumot. pagtibakian mga tingog. Anukan mo ang kalendot ng Pasko. Tibugain tao nagpakaon ng tao. Wait tao! What can I do? Hotel Pabloy Malabo. Ako na daw. Wait tao. What can I do? Hotel Pabloy Malabo. Ako na daw. What can I do? Hotel Pabloy Malabo. Salamat, Noy! Hotel Pabloy. Matay. Da, pati mga yabag tingog, gabaan. Pero mura man kung itag ako manok. Pinuang. Hoy, tanawa na. Nawaan ako manok yari. Na akong isang bulan ganiha. Ang tutok-tutok pa ganito mo dito hitagak di ay. La, ang ako mga hinay-hay dari. No, huwag tangsan. Huwag na lain. Katong manay-gunay. Pangitaong sa gabi. What can I do? Uy, nasulod ka na yung naigon. Uteng Pabloy malayo. Ako pangalan. Konoy sa merkado. Bugal lang na naigon. Yamat na ninyo. Kumot. Sada kong kabot. Sada kong kabot. Pagkala mo. Kumot. Sada kong kabot. Sada kong kabot. Pagkada ko. Ay,
Ganahan ko niyo manay gonda kay murag. nindot. Kuan kayo ang mga instrumental ka kayo. Nindot. Balikan ko to inyong kanta primero kay murag giganahan ba to nga. Kata, nindot. What can I do? What can I do? What can I do? What can I do? Otin Pablo, Hiktan Lambo. Hektar lambo bitaw ang Otin Pablo amo kay bao. Na ang akong pangan Pablo. Naganda-ganda na yung nakita din sa inyo dinay ko na. Nasiyo na ko dire. Kamera may manaygon na muhatagon mo. Kami muhatag minimo na kana bintaha. O na. Hatag na. Kana may ganahan ako sa taong dinay ko na. Tanan. Kana mo na nanoy. Salamat kami. Ada pa kita. Oh sige. Salamat sa inyo pagdai ko na. Sige panibat mo kay pabusilon ta mo. Otin Pablo Hektar Lambo ha. Otin Pablo Hektar Lambo de ha. Yate. Oy, Redo. Na nasuroy magikan mo ah. Nasuro si mga brad. Niga ni mo eh. Nga naman. Hingad to na sa balay, nagsaba-saba ka dito. Unya karon. Imo pinagikuha na ako manok. Unya, pistola. Ayaw na kilapti ko ana. Hilabti ko ana. Silingan kawatan. Pasumangin. Panaygon. Kawatan ka na sa manok na.